Maayong buntag sa makausapan. Sa akong pagbasa, pagpamalandong sa pagbasa karon, labi na gayon sa Ebanghelyo, kayon ko nga pagkahaom bapod sa atong panahon karon. Sa pasiuna dinhi sa atong giya sa liturhiya, no? Nindot pod, pero wala man gibasa ganihan na, no? Dunay gamay nga pahapyaw nga makarelate sa daghan nga paagi. Nagingon kini sa makadaghan ang atong pagpuyo sa atong kinabuhing Kristohanon, mura kitag anaa sa tindahan sa imnanan og kape. Makapila man kita moingon kining oras sa kumusimba kay makalingaw kaayo ang wali sa pari. O dili ko musimbaan ang orasa kay dukaon ko anang paria nga magmisa, no? Mubuot kita og mipili sa unsay sayon, unsay makalingaw, unsay hayahay alang kanato. Maglikay kita sa unsay makahatag kanatog kalisod. Wala kita'y kalainan sa daghang mga tinunan nga nagsunod-sunod kang Hesus, sumala sa gisaysay kanato sa Ebanghelyo karong adlawa. Tapos sila nakadungog sa mga malisod nga pulong sa atong Ginoo, dayon sila bagulbol og mibiya kaniya. Sama usab kita sa napulog duha ka tinunan pinanguluhan ni Pedro nga miingon, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghataw kinabuhing walay katapusan. Lisod kayong dawaton kining pagtulun-ana matod sa uban, matod sa pipila, kinsabay makasabot ni ini. Lisod dawaton puy-an kining mga pagtulun-an nga iya sa Dios. Usahay ang tao ambot lamang, no? Mopili man gayod og sayon, bisan kon usahay adunay kakulang sa pagsabot o walay pagtuki sa kamatuoran. Gani bisan sulod sa amo nga mga kaubanan o mga kaparian o kamadrihan, no? Ni ining pagtumaw sa pandemic COVID-19 virus, no? Kan kita nagampo nga dunay kasulbaran pag-abot sa vaccine. Unya ang Santo Papa Pope Francis naghatag og paningingnan nga siya mismo nagpabakuna, no? Dunay pipila na mo mga kaubanan nga moingon na sayop gyud ang atong Santo Papa, no? Naunsa naman ni, no? Unya karon ni ining bugnong lugay nun, eleksyon 2022, ipila sa mga kaubanan, mga pangulo, no? Naghatag og ilang mga preferensya o guidelines. Ang uban, tataw og tinaw kaayo pod nga mga pagduso, no? Hawa na, no? Ambot, no? Ni kaingon ko, nag-smile ko sa pag-premiro pa lang na akong encounter sa Ebanghelyo karon ni San Juan. Nakapabugnaw ba usab kini kanato sa atong pagtuo, pagsalig, sa atong pagka-katoliko, sa atong pagka-binunyagan, unsa na may atong panglantaw sa kinatibukan sa atong simbahan o sa kinatibukan sa atong katilingban. Nagkabahin-bahin na bagayod kita? Nabungkag na bagayod kita? Tinuod lain-lain og mga panglantaw, lain-lain og mga prinsipyo, baruganan, no? Tinuod, no? Daghang mga hulga nga mihampak kanato, dili lamang sa in the literal physical sense kundi sa kinatibuk-an gayod, apektado ng atong mga panglantaw, atong panghunahuna, mga pagbati, sa kinatibuk-an, no? Natandog ang atong Kristohanong pagtuo, pagsalig sa Ginoo.
asa naman kita karon? Ingon ko nga very relevant, very significant kaayo nga pagbasa sa Ebanghelyo, no? Pangutana ni Hesus sa iyang mga tinun-an, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan, mabugnaw ba lang gihapon kamo? Nindot sa ikaduhang bahin sa iyang pagpamulong, ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu. Ang naghatag og kinabuhi mao, no? Ang Espiritu maghahatag sa kinabuhi. Dili kini mahimo sa tao. No? Adunay forever ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Kinabuhi og kaluwasan alang kaninyo. Niningon din sa Ebanghelyo ni San Juan. Nahibalo na si Jesus. Sukad pa sa sinugdan. Bisan wala pagipadayag ninyo sa pulong, inyong mga desisyon, hibalo na siyang daan. Kung unsay naa, sulod sa tao. Huh? Nga, tingali, no? Bantayan lang nato nga dili ta magdali-dali diritso sa atong mga paghukom sa atong isig katao. Labi na nining mga panahon na krusyal kaayo. No? Leksyon o sara kaadlaw, no? Daghan kita'y mabasa. Ayaw guba ang relasyon kay kita ang managuban sa hangtod sa hangtod, no? Kining political exercise lumalabay lamang. Apan hinawton ta nga magampo mga liya kita sa kahitasan. Kung magkabahin-bahin, no? Okay lang katong mga yawanong mga buhat, ipahilayo ka na to. Yawanong mga huna-huna, ipahilayo ka na to. Yawanong nga mga katuyuan, unta, no? Ipahilayo ka na to. Yawanong nga mga interes, ipahilayo ka na to. Kung doon na may atong mga panaglahi, prinsipyo, baruganan, kung saman ka na, our prayers, even in diversity, there will be unity. Unity in diversity, no? Anak, yapoy panaghiusa bisan sa panaglahi sa panglantaw, unahuna o baruganan. Apan nasayod kita kung unsa ang naghiusa kanato. Ang magpuyo diha sa kamatuuran, ang magsunod diha sa dalan sa katarong, ang pagsunod sa unsay mga pagtulunan nga gihatag kanato subay sa Ebanghelyo, subay sa mga pagtulunan sa atong Ginoo. Kung doon naman usahay managlahi ng mga interpretasyon, pangaliya sa kahitasan, no? Even in diversity, akong giingon, balikon ako, anaagi hapoy kayo usahan. Kay usara ang naghatag sa kinabuhi, ang Espiritu Santo. Usara ang naghatag ka nato o lamdag, no? Usara ang naghatag ka nato o kahigayunan na kita, no? Makasunod o makasulod sa gingharian sa atong langit nung amahan. Hinawton ta, no? Sa katapusang bahin, si Pedro miingon, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, asa man kami mupaingon. Kinsa may angay namong paminawon, kinsa may angay namong tuuhan, no? Kay kining kalibutan nga mong gipuy-an usahay di na may makasabot. Sagun sa nalay himuon, no? Basta lamang makakuha og mga suporta gikan sa mga tao nining kalibutan na. Usahay baliktaron ang mga tinuod ngadto sa pagkahimong bakak. Usahay ang bakak himuon nga tinuod para sa uban, no? Aduna nay kalibog, aduna nay sahay mga pagduha-duha og mga kabalaka nga tagsa-tagsa kanamo among nabati. Kinsa may among kapaingnan, asa man kami mopaingon. Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo og nasayod kami nga ikaw gayod ang balaan sa Dios.
busa langit nung amahan ni ining mga nahibiling gutlo ngadto na sa adlong Lunes, sa adlong piniliay, giyahi, tabangi kami, panalipde kami batok sa tanang kadautan o sa tanang katalagman. Amen. Nining higayuna atong isunod ang mission sending sa atong mga Sea Simple volunteers. Kay balo ba kamo sa unsa ang Sea Simple, no? Sea Simple, Cebu Citizens Involvement and Maturation in People's Empowerment and Liberation. Sa uban nga mga dapit ang NAMFREL, no? Dinhi sa atong sa Sugbo ang Sea Simple amoy nangu or mutabang diha sa atong political exercise ning eleksyon. Akong hangyoon si Alet Dose, atong Sea Simple coordinator sa pag-ari sa atubangan. Giyawag na ko ang mga Sea Simple volunteers sa Cluster Gunob sa pag-ari sa atubangan. Luo Cluster. Ang gikan sa Paho Cluster. Og sa Poblasyon Cluster. Ang mga volunteers sa mga ministries o guban pa ng mga gikan sa mga organizations, ministries and movements. Sister, palihog. Two lines na lang sa likod ang another line sa likod. Two lines. And then one arm distance sa inyong likod. One arm distance. Two lines. One line at the back. Forward kamay. Okay. Ang uban sa likod. Okay. Salamat. Mga minahaluyamot, gipili o gitawag kamo sa Ginoong Hesus sa usa ka espesyal nga tahas aron pagmantala sa gingharian sa Dios, ang gingharian sa hustisya, kaangayan, kaligdong, gugma ug kadait. Bisan dili takos, sumala sa sukdanan sa kalibutan, apan ang grasya sa Dios mipili kaninyo ug mipadala kaninyo pagbarog sa mga lagdang moral nga gilatid sa balaod sa Dios aron makab-ot ang usa ka makiangayon, hapsay, ligdong o patas nga piniliay. Andam ba kamo sa pagahinog panahon aron pagbantay sa integridad sa eleksyon 2022? Alit, palihog sa pagdagkot sa inyong kandila dito sa atong Pascal Candle o ban sa mga sakrist. Dagkuti inyong mga kandila. Sindihi sa inyong loyo, share the light of Christ, dawatan ninyo ang kahayag ni Kristo.
sa inyong pagbantay sa kabalaan sa piniliay, ang kahayag ni Kristo atong Ginoo mao ang inyong lamdag o giya sa pagbarog sa mga prinsipyong moral aron ang katarong o kaligdong nining piniliay makabuot natong tanan. Magampo kita. O Diyos sa katarong hustisya o kaangayan, among maluluyong amahan sa imong gugma, gipili o gitawag mo kining mga sakop sa among sisimpil sa among parokya, Birhen sa Regla National Shrine. Nangamuyo kami, bindisyoni, panalangini sila, o gibubo kanila ang imong Espiritu Santo, o puna sila sa mga gasa sa kaalam, kahibalo o pagsabot, kasibot, kaisog, kalumo sa kasing-kasing o katako sa pagbantay sa integridad nining piniliay. Itugot nga pinagi kanila, mapatunhay ang ligdong o malinawong pagbuto sa mga tao. Pagganga sa imong gahom ang bisan-unsang matang sa mga dautang panghitabo, laraw sa lipat-lipat, ingon man sa pagmanipula o pagpanlimbong. Panalipdi ang imong mga pinili batok sa bisan-unsang pagpanghulga o himuha silang angayan nga magbalantay sa katarong o kaligdong sa piniliay. Uban sa pangaliya, panabang sa mahal nga Birhen sa Regla, among patrona o ni San Jose among tigpanalipod, madangat unta namo ang kalampusan nining Diyos nung katuyuan kay kini amo man nga gipangayo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kandila, matubang kita sa mga tao na ato silang hatagan sa masipang palakpak mga ikson. Daghan kayo ng salamat. Mahimong mubalik na sa inyong mga lingkuranan. Daghan salamat. Manindog ang tanang palihog. Pangamuyo sa katilingban, si Kristo mao ang pulong na naghatag kanato sa kinabuhi. Masaligon sa iyang pulong, mudangop kita karon ngadto kaniya diha sa atong pagingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan, musunod unta ni Kristo sa tibok nilang kasing-kasing, hunahuna ug kusog, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa mga nasod nga nakasinati og kagubot og kalisod maningkamot sa pagkabut sa tiunay nga kalinaw katarong og kausbawan mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga makaamgo unta kita sa presensya sa Dios diha sa Santissimo Sacramento sa altar nga mao ang buhing timailhan sa Dios nung gugma mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga sulugon sa Dios Teofilo Kamamot obispo og Joel Shibali pari mabayaw na sa kadungganan sa altar mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sila nga naguna kanato diha sa pagtuo makaambit na sa kalipay sa kabanhawan ni Kristo mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Makagagahom nga Dios ang imong anak mawang pulong sa kinabuhi, tabangi kami sa kanunay sa pagsunod sa iyang mga kasuguan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.